Aking hawad daw ba di pa? Yan, ara, ato yung kuhan. Lungas hapit, tagadali, ilo. Ilan. Sabay TikTok, dala. Oh, mana. Salamat ya. So hi guys, karong adlaw guys, naimuot kayo nga atong content si nanay. Magpasumangil ko nga, magsayaw-sayaw ko, mag-TikTok ko. Pero ang naka-focus iyahang naong siya akong pahawiron sa cellphone samtang magsayaw-sayaw ko. Unya, dito ni ang kamera niya naka-focus. So, muato na ta guys. Atong tanawon si nanay kung nagunsa siya atong lilion. So let's go na. Bruh. So si nanay guys natug. Ya. Ya. Kanang mag-video ko ba? Video ko unsa mo sadyaw ko. Kadali ra. Ako mao lagi. Mao lagi ka. Ani ka? Mao lagi ka. Umara na ho. Magawid naman ka, mangyana ra ka. Enggak. Ah, mahida ka? Tidak ka mo barog. Kuan. Barog. Nan barog bagad. Sige sige, oh hawere oh. Yan na. Yan na ra, kay mo sadyaw ko. Paguna na to. Yan na ra. Dugay. Ha? Asam ko hawid. Yan na kay mo sadyaw ko. Yan to bang, yan na ra. Ah. Oh, ayaw tabo ni kamera kay mo sadyaw man ko. Yan na. Asam ko. Yan na, yan na. Ana. Gar hawid, yan na ra. Yan ang kamot. Nas naman mo. Si ikaw ra kay. Oh, Di ba ka mauna, lungasan mo na. Yan na ra kay mo sadyaw ko. Ato lungas. Kasawang sa TikTok. Ato, lungas ka kay mag... Sakto na, kay nga na ako, igo ko. Tayo ang TikTok. Unsa? Ato, sa ma, kay mong TikTok sa dul ko ma. Ha? Pero nga ya, kaya wala na tunong na ako. Oh. Kana. Yan na. Yan na ah. Kay wala tunong, yan na hawid. Hawid eh. Sige. Ah, tabong yung kamera na ho. Yan na ra. Kaya di man ko makita yung tabunan. Yan na ra. Ato lungas ah. Yan na ra. Dugay kay hawoy ug dugay. Mahugan eh. Yan na ra. Tanaw po naman nagsadyaw. Ano ha? Ito ko ni. Araman lah, inapod. Kaya ng TikTok ako sa Zawul. Be, TikTok. Ano? Dance. Ulirang jugad da hawoy. Ulirang jugad da hawoy. Ulirang jugad da hawoy. Huwag dyan ka, nagkuha ka, higda na ka. Bisan. Ano? Pero mag kamera. Yan na. Ana ra. Yan na ra ha. Ato lungas. Sa kanya na. Aking hawad daw ba di pa? Aking hawad daw ba di pa? Aking hawad daw ba di pa? Yan na ra, ato yung kuhan. Lungas hapit, tagadali, ilo. Ilan. Sabay TikTok, dala. Asa ba ma? Oh, mana? Salamat ya.